sa gugma, wa magpauwahi ang inyong alagad sa pagpaambit sa kasaulugan. Gamay man apan kinasing-kasing nga nang hatag ang balitang bisdak ug mga cupcakes. Gawa sa pagkuha og balita, migahinosab ang mga reporters sa balitang bisdak og panahon aron sa paghatag og cupcakes. Dayag ang kalipay sa atong mga kapuso nga nakadawat sa simpleng regalo gikan kang Nico Sereno. Hello! Sila usab ang nakadawat og regalo gikan kang Chona Carrion. Thanks, mother. Wala usay masudlan sa kalipay nga nahatagan nako sila og mga cupcakes. Susama usab ang gibati sa mga nakadawat og cupcakes gikan kang Alan Domingo. Happy Valentine's. Ang atong co-anchor nga si Cecil Kivod Castro wa usab magpawahi sa paghatag og kalipay ngadto sa atong mga kapuso. Mga kapuso, yung pagsaulog nato sa Valentine's Day. Hinaot nga mo patigbabaw ang gugma dili lang sa usa ka adlaw apan sa matag adlaw. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.